si Kongresista Duke Frasco wa gyud paperi, wa gyud pabadlong, wa gyud gihapon mauli siyang kabuot o kaikog o kaawaw. Nitumaw karon sa social media, kining mga litrato siyang higante nga mga tropeyo. Kuwang nalagjutay mo tupong sa mga players nga niapil sa basketball tournament o volleyball tournament nga gihatagan ini mga tropeyo. Yatanawa ang tropeyo, naghuot ang naong ni Duke Frasco. Kinsa mang tarong intawng tao, muhatag og tropeyo, unya haplak imong naong diha sa tropeyo, ipamugos imong naong sa tropeyo. Kung Michael Jordan pa na naong nga, sudah kang magapasta ng tropeyo, ha? O sa may excellent sa sport na dagan ining Duke Frasco, ano siya may naong des tropeyo? Of course, siya naghatag sa tropeyo. Amot, kinsa ng gasto, iya ba ng personal ng kwarta o kwarta ba ng gobyerno? Kanang tropeyo, pero kaipal na lang yun ni Duke Frasco. Kung himuon ng sport, ang epal, akana, kuyaw, mag-gold medalist si Duke Frasco, pero marag silver na siya. Ang gold, iyang asawa. Ang marag bronze na siya, kay silver, yung mamang Cristina, si Gun Garcia, maka-silver mo ito. Epal sa tundako. So marag bronze si Duke Frasco. Nya honorable mention na lang ni si Aljo Frasco. Pero kang ilad ani, Kongresista Duke Frasco, wa jud ka manitling wow. Imong asawa o gisaway na pag-ayo tungod siyang kaepal. Nya ikay gapasangilan nakatakod sa imong asawa. Wa jud ka maikog. No, basa na kay imong dagway, luod na kay ng imong naong ug imong ngan, nga imo jud gibandira, imo jud gipamugos diya sa 5th distrito, kang hilad ani, Kongresista Duke Frasco. So inaot, pati man ang kugos-kugos ni Senior Santo Niño, inyo masang epal Senior Santo Niño Fiestas Carmen, hikapon ni Senior Santo Niño ang imong tanlag. Pitkan ka jutay sa imong dunggan, aron makamatngon ka. Mahibalikan ka sa imong kabuot. Ug imo na tumanon ang lagda. Di ka magbutang sa imong naong, sa imong ngan, sa mga government projects o government properties. Pero bisag imo pa ni personal nga kwarta, lisod tuuhan mong gasto kag imo personal nga kwarta, imo pagka-epal, epal gihapon ni. Hasta mga tidahas katmon imong gilukop sa imong ngan, paggrabiha. Unsa may sulod imong butangan sa imong ngan o sa imong naong? Unsa man moabot ang kinutuban sa inyong kaway-uwaw o kaway-kaikog daliluan o sa 5th distrito. Bisan balaod, imo malapason, imo mong yatakan. Balaod nga ikaw mismo ay naghimo. Kay sakop ka sa House of Representatives nga ni pasar sa GAA 2026, GAA 2025, GAA 2024, GAA 2023 nga polos dunay provision nga nagdili sa mga government officials ug employees pagbutang sa ilang mga ngan, mga naong, mga logo, likeness, simbolo, kolor o slogan diya sa mga government projects o government properties. So Kongresista Duke Frasco sa 5th distrito sa Sugbo, insulto ka sa 5th. Pakaawaw ka sa 5th. Skandalo ka sa 5th.